Sugda na ang konstruksyon sa Asenso Panaderya Asenso sa halfway house sa Barangay Burgos, Oroquieta City sa Misamis Occidental. Kini aron dunay panginabuhian ang mga kanhi rebelde. Kagahapon Setyembre 29, gihimo ang groundbreaking ceremony sa proyekto. Itambungan kini nila Lieutenant Colonel Nelson Boticario sa 10th Infantry Battalion, Governor Henry Waminal, Task Force Balik Force sa kolaborasyon sa PIA-10, DTI, DOLE, DepEd ug DILG. Ang aktibidad kabahin sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program kung iklip aron matabangan ang mga kanhi rebelde sa ilang pagbalik sa komunidad. Pinaagi sa Asenso Bread Making Enterprise, matabangan ang mga kanhi rebelde nga maka-income hangtod 7,000 pesos matag adlaw gikan sa ilang mabaligi ang tinapay. Ang provincial government ang naghatag og pondo sa pagpalit sa bakery facility ug equipment aron masiguro nga masustenir kini alang sa mga kanhi rebelde samtang gipalapdan ang oportunidad sa panginabuhi sa tibuok probinsya. Gipasiugdan ni Waminal nga samtang insurgency-free ang Misamis Occidental, dakong hagit kanila ang pagmintinar sa kalinaw sa livelihood ug support services. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.